Asa man yung bata arat na mangguna ta sa uma. Uy, ako. Balik ka din na ako. Hello, asa na ka pa dong? Ano nagdamang ka doon na? Mangguna ko sa umaapo niya. Apa sa dito ako, kay daghan na kita sa sagbot. Sige lo, maapas ako dito. Ay mag-iksasa ako dire. Oh, ako ha. Apa sa dito ako, arong madali ito na tukuman ang akong bunahon. Sige lo. Sige dong. Sa maning bata, we, uto naman eh. Wamang yun ko ang basa dire. Ulit na lakuan eh. Ito na kayo. Oy, lo. Uy, wala bang kaning apas, apo? Sige, mangyapong kag basketball din na. Uod to na kayo. Wala yung kaning apas, gigutom na lang ko. Suslo, oy. Nag-practice ko, are kaya rumamay kayo ko. Practice, sige, practice. Anong sige magkag-practice para unsa man dahil na. Suslo. Wala day ka kibaulo nga. Pining naman diri sa tong sityo. Alam mo basketball ba? Dagko kayong premyo lo. Dako premium. Kinsa man po di ay ana ang nag-sponsor. Si City Pipito ba atong tagiya sa basketballan? Unya. Pila man sa premium. Sus, dagko kay premyo lo oy. Jeez, City 5. Uy, di City 5 mo ron nagtarik yun. Di lo oy. 10,000, 7,000, 5,000. Adi anadong dong. Naa pa man gani news lo. Unya. Mo lang lo kay wa may mukuha sa mo ah. Mubiyo sa mo ah. Mao ba? Apo. Sige apo. Papakis din mayo apo para madao ka po. Okay, may kuno kayo ang mga kontra oy. Sige apo ka maglungkot apo. Sige lo. Kanus ang madayang apo. Karon na lo. Karon sa mga oras apo. Alas 12. Alas 12. Sige apo ha. Dali ko adin apo ka. A few moments later. Uy apo. Ang saan na yung mag-isulog lo? Nausa magka-apo nga. Tala apo kay malita sa upiting apo. Lagi lo, opening lagi karon. Ano ka na mo sa imong gisulog? Nausa man ka-apo nga. Ingon man ka-apo nga. Wala mo yung muse. Ako na lang muse apo. Paraan daw ba ato tanan apo. Ting naman apo. Ana apo. Daog lagi ta apo. Bahala ka na, dira lo. Kanalay adto ay may pagmanggunan na lang ko. So, what's up mga ka-Jimsob? So, it's time to shout out now. Shout out dahil ka Melvin RCP o shout out sa ka Alipio Carlos nga nasa Qatar niya. Support din mo siyang channel guys, Mix Vlog 79 o shout out sa ka Boy Waet o shout out sa ka Mr. 4444 shout out o shout out sa kang Janice Kamay. So don't forget to like, share, and subscribe and click all bell button para ma-updated mo sa bago na mga videos. So bye-bye!